Mga higala ug mga igsuon, naanapog ko'y nabantayan ba nga mga puntos nga nakasulat sa balaang kasulatan ug sa kasaysayan. Nya ato ang ipakita, ato ang ipadayag nga ang kasaysayan ug ang balaang kasulatan dili man nagbulag o dili magkakontra kumbaga. Kining sa Buhat kapitulo 1 ba, bersikulo 12 hangtod sa gitawag og 15 at kuon ang basahon mga sir ha. Unya ang mga apostoles na malik sa Jerusalem gikan sa bungtod sa mga olibo nga may gilayon nga 1 kilometro gikan sa syudad. Namalik sila sa Jerusalem. Misulod sila sa Jerusalem og misaka sa lawak sa itaas upper room. Lawak sa itaas nga ilang giabutan. Sila si Pedro, si Juan, si Santiago, si Andres, si Felipe, si Tomas, si Bartolome, si Mateo, si Santiago nga anak ni Alfeo, si Simon nga patriota ug si Judas nga anak ni Santiago nagtigom aron magampo kanunay uban sa mga babae ug ni Maria nga inahan ni Jesus ug sa mga igsuong lalaki ni Jesus. So kumpleto naa po diay ang mahal nga birhen. Usa ka adlaw ni ana samtang nagtigom ang mga 120 ka magtotoo mitindog si Pedro ug miingon, mga igsuon kinahanglan matuman ang bahin sa kasulatan diin ang Espiritu Santo pinagiang David mitagna mahitungod kang Judas ug mitultol sa mga tawo nga nagdakop kang Jesus. Actually ato ipadayon mo ano ning election ni Matias nga mopuli kang gitawag og Judas Iscariote. Pero ang point nako kin sa verse 12 hangtod sa verse 15 na ang mga apostoles na ang mahal nga birhen naapod tong 120 ka mga tawag ining mga ilahang gitawag og mga tinon og mga magtotoo nga nagtigom didto sa itaas nga lawak didto sa gitawag og Jerusalem. Kini nga passage sa Biblia di ni maangkon sa mga sulpot kay again ani nga panahon wala pa man mga sulpot aning panahon na, wala pa mga protestante o pa mga pastoy aning panahon na samot na nga walay gitawag og nagbit aning Biblia aning nga time aron ingnon nga gitukod sila or iya sila sa Ginoo. Yan. So karon kinsa man ning maong gitawag og mga tawhana. Okay. Unsa man ang ilang pundok ini? So, atong tan-awon ang kasaysayan. The New Book of Knowledge, Volume 16, page 287. Same ni ako ang gibasa atong last, pero ato lang iatras gamay mga sir. Roman Catholic Church. The history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. Ang kasaysayan kuno sa simbahang Romano Katoliko naggikan or nagsugod sa taas nga lawak sa Jerusalem nga mikabat nag 2,000 anyos ang milabay. About 120 persons were gathered there na ay 120 ka mga tao nga nagtigom ito. Coincide sa Biblia. They were followers of Jesus Christ and they were awaiting the coming of the Holy Spirit. He had promised to send them from heaven. So kana di ang giingon sa Acts of the Apostles chapter 1 verse 12 to 15 nga 120 ka mga tao na dihang mga apostol na dinha ang mahal nga Birheng Maria ang ilan ang relihiyon sumala sa kasaysayan Romano Katoliko, dili protestante, dili sulpot. Mo na nga maglagot gining mga sulpot basta magbasa ta og kasaysayan nganuman kay ato ang masabtan, ato ang mahibaw-an nga kanang gilatid sa balaang kasulatan refer na sa Romano Katolikong Iglesia concerning sa iglesyang gipunting sa balaang kasulatan. Walay gitawag og lain. Mo na nga atong mga higala nga mga dili Katoliko, hinay-hinay na mo pamiyaan ang inyong pundok. Ano man sa hinungdan nga kamuray giilad ana inyong mga pastoy din na gitugod ra nagtao giparehistro na sa inyong pastoy niya ipangkon-angkon nga iya na sa Ginoo pero ang tinuod di ay sila ra pay gatukod ana nya pagkahuman syempre wa man sila laing katuyuan kanang giingon ni San Pablo nga kanang maong mga tawhana wa mag-alagad kang Kristo kundi nag-alagad lamang sa ilang kaugalingong mga tiyan. Pangitaan ng iglesia nga tawag ining iya ni Kristo kung di naadiha ang mga apostol. Usa man ang iglesia sumala sa kasaysayan Romano Katoliko. So therefore ang Biblia nag-ingon na kanang 120 apil ang mga apostol nga nasa taas nga lawak kanang gisulti sa Buhat 1
12 hangtod sa 15, mga Romano Katoliko na sumala sa kasaysayan. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kayong magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.